Mayong gabi kanatong tanan. Karon nagsugod na gyud kita sa atong panahon sa gitawag Kwaresma. Nagsugod kining maong panahona diha sa gugma sa Ginoo. Kinsa man sa inyo ang mga ginikanan, taas ang mga kamot na tatay, nanay, lola o lolo. Kung ang inyong anak o mga anak masayop, masalaag, kanang mo pahilayo kaninyo, unsa may inyong buhaton? Pasagdan ba ninyo o inyo silang taugon pagbalik inyong duolon, inyong istoryahan, inyong alam-alaman? Unsa may inyong buhaton? Sa likway or imong i-reach out? I-reach out. Ngano mang i-reach out man nimo nga maldito man ang bataa. Kapag kauwaw ra man sa inyong kadungganan, isip pamilya. Nganong inyong mang yung nang duolon, inyong pabalikon sa inyong balay, inyong amumahon, inyong amukanang alam-alaman, inyong tambagan, ngano man. Sa inyong dan. O sige, iyong hong sa imong silingan, kaya ako managay. Kadi man ko kadungog sa inyong tubag, kana imong silingan na lang may na nga, kuha ko mare kani. Diba? Nganong ato silang ato silang pabalikon? It's because you love them as parents. Nganong naay Kwaresma? Because God loves us all. Ang Dios atong amahan, ikaw ug ako gibuhat sama sa dagway sa Ginoo o kinumdumi sa pagbuhat sa Dios sa tao, nahimuot ang Dios. O kay nahimuot ang Dios unsay inahitabo, iyang gihuipan ang bangag sa ilong sa tao sa makabuhi nga gininhawa. Mo nagimo sa Ginoo. Gihuipan niya og ang tao nahimo nga buhing binuhat. Apan sa takulahaw kining inggit basdautan kining kalaban sa Ginoo, gipaningkamutan niya nga mahagbong ang tao gikan sa kahimtang sa grasya ngadto sa kahimtang sa sala, busa nahulog ang tao sa pagpakasala. Apan wala maguba ang plano sa Ginoo. Ang tao nahugno ngadto ni anang maong kahimtang sa sala, nahagsa siya, dili na siya makabalik ngadto sa kahimtang sa grasya, busa ang Dios na mismo mao ang naningkamot, mao ang mipadala sa bugtong anak aron nga kita mahibalik sa kahimtang sa grasya. Ang kinauyukan nga mensahe sa balaang kasulatan is in John chapter 3 verse 16. Unsay iyang ingon dito? For God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. In John 3:18, sa iyang ingon, whoever believes in Him who is crucified in the cross will have eternal life. And that is how precious is our salvation. Giulaan kita sa dugo sa bugtong anak sa Dios aron kita mahibalik sa grasya. So ang season of Lent is a season of returning to my Father, to our Father. Panahon sa pagbalik ngadto sa atong amahan, kay nga naman gihigugma ka sa Dios, wala ka gisalikway sa Dios. Mao nga unang pagbasa gikan sa basaw ni Propeta Joel, miingon dito nga balik sa Dios. Kay siya maluluyon, kay siya mapasayloon, andam sa pagpasaylo, dili andam sa pagsilot. So ang Kwaresma is a season we are invited to return to the Father who loves us. Unya, o sa mangmatang sa gugmas Ginoo, God's love is forever. Ingon bitaw ang Ginoo nga sa iyang basaw ni Propeta Isaías, I have loved you with an everlasting love.
He has loved us with an everlasting love. Mo na nga makasala ang tao, dili malimot ang Ginoo kanimo. Ingon si Lord, tan-awa, kung malimot ang usa ka inahan siyang masuso, siyang anak na nagtutoy kaniya, ako nga inyong Dios dili kayod malimot kaninyo. Pagkanindot, kay bisan nakasala ka, bisan nahilayo ka na, kay remember every sin, every kind of sin is one step away from God. We move away from God. But this God who is our Father, who loves us so much, continue to wait for us. God waits for your coming. God is waiting. So ang panahon sa Kwaresma is an invitation, come on, let's go back to our Father. He is not angry with us. Even if we have sinned, God is not angry. Kaya nga bitaw siya, He loves the world so much. And because of this love, He sent us Jesus to die for us. So pagkanindo to nga, kinitayang Kwaresma, nagpahinomdom nato, hinomdomi, you are loved by God so much. Okay, love man ka sa Ginoo so much, di yun kanya ilabay, di kanya pasagdan, di yun kaniya biyaan. Mabitaw nga bisag makasasala tang dagko, nakadawat gyapon ta grasya. How much more kung mobalik ta sa amahan? How much more kung mobalik ta kaniya nga nagmahal ka nato, mobiya sa salaog mobalik ka to sa atong amahan. Gipanalanginan ganit ta gihapon bisag nakasala ta. How much more nga mobalik ta sa Ginoo, maghinulsol ta og atong mga sala, mangayog ka pa sa iluan sa Dios. How much more blessings you will receive. Ingana pagkadaghan, pagkanindot di ay kining Kwaresma, a time to return to my Father. I will go back to my God. Unya karon nga dina ang timaan kini nga season is a season of repentance. Dili ta makabalik ngadto sa Dios, dili ta makaduol kaniya unless maghinulsol kita, makaamgo sa atong mga sala, magbasol ni ini. Dili kita makaamgo sa gugma sa Dios unless makakita ta sa atong pagkamakasasala. So mao na nga ang pagbalik nato ngadto sa langit ng Amahan, we will be honest, and let us be honest before God, and let us tell God, Lord, I am a sinner. Father, I have sinned. Father, I have sinned. Anak ka. But the Father will say, I forgive you, I love you. Ano siya? I forgive you. A season to return to God and a season of forgiveness. Ipakaana nga ikaw pa'y nakasala, ikaw pa'y gipaabot sa Ginoo. Kung makaamgo ka ana, pagkanindot no nga, God, even though I offended God because of my sins, but this God whom I offended is a God who keeps waiting for me until the time that I am ready to return to Him and tell God honestly, I have sinned against you. Karon sama kang balik. Ingon pa si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kami gipadala ni Jesucristo aron sa pag-awhag kaninyo, sa pagpakighiuli ngadto sa Ginoo. Sama ra nga ang Dios mao ay nag-awhag kaninyo, pagpakiguli kaniya. Ayaw sayanga ang grasya sa Dios. Ingon si Saint Paul, do not waste the grace of God. And do not wait the time that we cannot anymore return to God because our end has come. Samtang buhi pa ta, pwede tang pobalik sa Ginoo. Ug mao kini ang panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita nining dakong kamatuoran nga gipangga ta, gimahal tas Ginoo, o paabot ka nga mobalik, ug sa imong pagbalik kinahanglan maghinulsol sa atong mga sala. Mao kini nga butangan og abo ang atong mga agtang nga buot ipasabot timaan sa paghinulsol sa imong mga sala. Sa karaang kasabutan, ang abo gigamit aron pagtimaan sa paghinulsol, sa pagbasol sa sala nga ilang nabuhat. Pagkanindot no nga kanang abo
Di lang din na for fashion or for what kanang pa-ek lang nga simbahan nga butangan og abo ang imong agtang. Kundili di ay kana nagpasabot nga ako naghinulsol. Busa, if you are not ready to repent, if you are not ready to leave behind your sins, murag nindot nga dili sa mudawat og badlis. Kay ang pagbadlis nagtimaan sa paghinulsol. If you have not intended to repent your sins, then maybe you may say, di sa ko magpabadlis, kay wa man ko magtinguha nga maghinulsol ko sa kong mga sala, oy. Kay ang uban nato giganahan sa ilang sala. Ug isang pagkatong giganahan ta sa tong sala, kay kada adlaw mamalikas. Giganahan sa ilang sala, ang uban giganahan silang sala kay kada adlaw manlibak. Kay kada adlaw manghimantay. Kada adlaw mandaot sa uban. If you are not ready to repent your sins, then you can say to God, God, I am not ready. But God would say, okay lang anak, I will wait the time that you are ready. Mana siya? Ang anak kabait si God. Antayin ka ng Diyos kung kailan ka maging ready na magbalik loob sa Kanya. Pagkanindot to, Kwarisma. When you come home to the Father will never condemn you. O sa iyang ingon sa unang pagbasa, balik ka mo sa Ginoo. Kay ang Ginoo manggiluyon, ang Ginoo dugay nga masuko, ang Ginoo dili mo silot kun dili mo pasaylo kanimo. So ang season of Lent is a beautiful season inviting us, let's come home, let's go home. Come on, let's go home to our Father. Unya timan-an og abo ang atong agtang. Kanang abo, kabantay mo kanang abo, gikan na sa katong Lukay bitaw kanya adtong Palm Sunday last year. Unsa may inyong tan-aw sa Lukay last year? Diba kanang inyong gibitbit nga Lukay, pagkagwapa ka tan-aw na ay different styles, na mga lain-lain nga lain-lain nga mga disenyo sa inyong Lukay. Ganahan gay mo magpaindigay og Lukay. Ang uban tibuok o sa kapalwag yun agipalit. Una lain-lain nga mga porma ang mga dahon sa Lukay. Ang uban pipila ka buok, tan-aw na to. Unsa may color sa Lukay? Buhay na buhay. Ang color sa Lukay, beautiful. Ang porma sa Lukay, beautiful. Unsay kasagarang porma sa atong Lukay? Himuong cross. Diba? Ana, nindot kaayo. Apan timan human sa pipila ka mga bulan, ang inyong Lukay mamahimong laksot, mamahimong patay. Ang inyong Lukay mawala ang ka-beautiful ni ini. Kung tanaw na to, it is dying, nawala ang kahimtang sa grasya. Ang Lukay nga atong gibitbit last Palm Sunday is reminding us of our journey, that in our journey we committed sins. In our journey, we lost the grace of God. In our journey, our soul is dying. Unya kanang maong Lukay, amo ni atong gikolekta kay atong sunugon, kay aron ibadli sa atong mga agtang karong adlaw. Ang patay nga Lukay, ang walay kinabuhi nga Lukay, ang laksot nga Lukay, atong gisunog, atong gipurify. Ang iyang abo, itom ang kulor. Uling, itom ang ubor nilang abo. Apan kanang abo mga igsuon, mao na ang most purified. Sunugon nimo ang abo, di na masunog. Nganuman, it has been purified by the fire, and that fire is the fire of the love of God. Ang gugma sa Dios magputli ka nato. Mo na pagbadli sa atong mga agtang gipahinumduman ka, ikaw og ako, we are all sinners, but we come back to the Lord with all honesty. God, I have sinned against you. God, I offended you. I offended my brothers and my sisters. Please forgive me. That sign, that ashes imposed in our foreheads, nagpahinumdum ka nato. Ikaw makasasala, ikaw mortal, may katapusan, apan ikaw pagaputlion sa Dios, ang iyang gugma, magputli ka nato. Whatever sins you repent, God forgives.
Kikinahanglan lang the readiness of the heart to be honest to God. Lord, I have sinned against you. Please forgive me. Tanaw na to nga kanang maong gibagli sa atong ang agtang dinhim kag kahugaw mi kag ew. Una pagka magbad papaon niya, ew, kahugaw-hugaw sa nga. Nag-ew ka o giluod ka, gibidli ka, kanang maong itom nagrepresent sa atong mga sala. Giluod ka sa abo nga gibutang sa atong agtang ko, giluod sa atong mga sala nga balik-balik na tuog buhat. Ang atong mga malicious thoughts, ang atong mga sexual thoughts, ang atong mga evil thoughts nga balik-balik ito gunauna, wa gyud ta mauwaw pero ang uban mauwaw gyud mo pabadlis. Yun sila nga, di ko magpabadlis pa kaya di na ko makakaon og karning baboy. Bisan pag di ka magpabadlis, apil man ka sa simbahan, is the whole church entering into the season of Lent. So tanaw itong mga igsoon nga, hala, kana di ay no? Unya, o sa may atong tanawon, sa atong pagpabadlis ana, giangko nato atong kaugalingong kasalanan, giangko nato ang atong pagka makasasala, giangko nato nga kita nagkinahanglan sa kaluy ko sa ilo sa Dios, o giangko nato ang kamatuoran that God's love will purify us, God's love will forgive us. Busa, sa pagduol nato karon sa atong kwarisma, natay gitaw nga 3 pillars of the practices, religious practices sa atong panahon sa kwarisma. Kanay bitong una, na ay pag-ampo, na ay pagpuasa o abstinensya, o na ay paglimos. Sige, kining mga butanga, mao ni siya ang kanang gitaw nga visible expressions of my inner repentance of my sins. That ang ato diay nga God is inviting us to review our relationship with Him. Mo ng prayer, di ba ang prayer is a relationship with God. When we are invited to pray, then we are in relationship with God. And in this season of Lent, we are invited to assess our spiritual relationship with God our Father. Kinsa magampo bagog ka, o kaniga ba kung magampo ba ka, dili ba ka manghuyab, kung ikaw magampo di ba nimo katulgan ng Ginoo, kung ikaw mosimba, ang imo bang cellphone nagsigirya pug andar gasigurit-gon sa imo cellphone kaysa nagwali ang pari, ikaw naglilipod sa imo cellphone, sa imo bang pag-ani sa simbahan kay mo simba, naka-focus ba ka kang Lord o naka-focus ka sa imong ka-date sa gawas. Lugaya pong Father Mahuman wali taas-taas pa niya, napabiyak ko yung tuon yun, napabinagulat sa ako. Ang imo bang attention nakapokus kang God? Let us assess, let us make an evaluation of ourselves. Ang invitation sa Kwarisma is, we are invited to pray. Buti pasabot, we are invited to evaluate our relationship with God, our Father. Sometimes, God is for emergency use only. God will be given due attention when we are in need. When we pray, when we ask God, muduol to sa Ginoo, maghilakilang pagkita, sige na ba Lord, patagay, ko na sa pangayo, Lord, Santo Niño, kilak-kilak ng Santo Niño. Kung ako pa Santo Niño, sabadaway, patagtag paon, tanong ka, moray imo. Ano bito? We are invited to assess our relationship with God. Una karon, mintang nga, magpuasa o mag-abstinensya, ikaduha, nga balansa yun. Uy, Father, kaguto man na magpuasa. Kasi, di ta mo kaon, karong adlaw. Yung sa manika og karning baboy o karning manok, karning baka, karning iro, karning duo sa panada nga karne. Kayen say ni kaon. Alam mo hands up kay mauwaw man mo. Mangumpisal lang mo ha pagka kay karong adlaw strict fasting and abstinence. Una, Father, of all the food nganong kana mag yung karne. Let's go back to the history. Kaniadto kanang karne ang mga rich lagi maka-afford ana. Kaya ang kanang bitaw, karne, gitaw to nga, it is a luxurious life living. Kanang na, ikaw karne, for them in the old times, it is a luxury. Tagsaray problema, maka-afford. Kung kadagar may ma-afford, Father, kaya ang kilos baboy, tag 300 naman siguro, no? Ano dito? Maka-afford mo yan na dito. But what is the point of the church? Why specification nga kanang karne, whatever meat? Kay ang meat kanya to is a symbol of luxury. Actually, God is asking us to return to simplicity of life.
Meat is luxury. Even in our time today, meat is some kind of luxury status in the society. Kung naay obispo nga atong bisita o sa ipakaon nato, mag-ihaw og kanding, mag-ihaw og turkey. Kung kita-kita ra, ginamos. Oh. Unya kung bisita ang pari, ang lapu-lapu nga tambok kaayo, tuwahon og usaon pa. Unya maingon ang anak nay, si Father kusog na mukaon, dako nagkaon dili anak si Father gamay lang kinan-an anak una kay gibali naman naingon ka gamay ra kaon Father gibali na laging isda bukog na lang nabili na nya taon ang bata gikakaon na nagana pero nagani nga na tanaw to pa nga oy kini day siya in the olden times is a symbol of luxury mo na nga ang pag-ingon nga fasting on meat, abstinence on meat, fasting on food just karon nga kakapoy na Father. Oy, actually the message of the church is she is asking you to return to a simple life. Return to simplicity in life. Unya, pagabot kay kanabitong magkuang ka, maglimos ka, maghatag ka. So ikatulo nga balansayon sa Kwaresma, maghatag og limos. Unya, kada dieng magfasting ka, dili na aron makasave ka sa imong bulsa, sa imong budget. Ang imo ding buhaton is kinahanglan ang imong budget sa imong food karon mangita ka og tawo nga mas ubos pagyud nimo og kahimtang o ihatag nimo didto ang imong budget, ihatag nimo limos, almsgiving. Unya, Father, makasibon to ka next budget, next meal nako ni aron kay lisod magyud na kayo buhaton ka ng imong ihatag ang imong budget or ang imong food sa uban mo nang you need to pray. Father God, soften my heart and strengthen my faith and faith in you, that I believe that whatever I give to others, you will give it back to me 100 folds. Sa ingon sa Ginoo, ang imong ihatag, ibabalik ng Dios sa iyo, siksik, liglig, at umaapaw. Lucas chapter 6 verse 38. Mo na gingon sa Ginoo. So kanang pagbansay aning prayer, fasting and abstinence and almsgiving, you are asked to pray because it's very difficult to do fasting and it's much more difficult to give our budget of one meal to others. But when you give, you are so blessed by God. Whatever you give, it will be returned to you more than what you give. 100 folds, siksik, liglig, at umaapaw. So, ang season of Lent is actually a season of grace. You are asked to return to the Father. You are asked to return in order to be blessed by God. Di ka ganahan, anak. May return ra ka, nakasala pa ka, pagbalik nimo gipasaylo pa ka, unya paggawas nimo to, paglakaw nimo gipanalanginan pagkas Ginoo. A season of grace, gipasaylo ka sa imong mga sala. O dili lang kay gipasaylo ka ra, gitagaan pa ka sa mga grasya nga imong gikinahanglan. Mauna, we practice prayer, fasting and abstinence, and almsgiving. Whatever you give, it will be returned to you by God 100 folds. Atong isunod karon ang pag-impose of the ashes on our foreheads. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining mga abo nga ibadlis sa atong pagbasol, ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos og malukmay sa pagbasol og pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluy ig panalangini sa imong grasya, kining mga alagad nga badlisan nining abo, aron kami magtuman sa mga buluhaton sa Kwaresma,
makadangat sa pagkaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak. Human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.